sa atong unang pagbasa mga igsuon gi pakita dinhi nga ang balaod sa Ginoo nga gisulat ni Moises hilabihan ka balaan para sa mga Hudeyo. Inigbukhad pa lang sa basahon, kay ilang basahon sa una, di maningon ani, linukot man to, ang dagko mo tong basahon, inigbukhad pa lang sa linukot, mamarog na yung mga tao. Muna, ang atong gospel, mamarog sa ta, inigbasas gospel. Niya human, gipasabot nila ang balaod. Mga pari, daghang ito, ni consilibrate ni Esdras, mga daghang impari, gipanghinganlan. Niya ilang gipasabot. Pagkasabot na, nakadungog ang mga tao, matod pa sa unang pagbasa, nang hilak sila pagkasabot nila sa balaod. Kamu, nakasuway mo nga mihilak mo kay nakabati mo sa ebanghelyo. Tingali mo, hilak mo kay wa na mo'y atop, wa na mo'y balay, nabungkag sa bagyo, orang imo tingaling anak, himat yun, imong mama, masakiton, or imo bakang bana, muna'y atong hilakan. Pero minus kaita nga muhilak, tungod kay nakaamgota, nga daghan kaita kalapasan sa balaod sa Ginoo. Kanabang inigkabati ni mo sa ebanghelyo or sa basa, sa pagbasa, makaamgo din ka, daghana din akong sayop, no? Nga mo, to din imong luha sa kadaghan sa imong sayop. Nakasuway na mo, ana? Uy, kasagara na to. Magsige lagi ngun, di na mahimoy sa una, pero karo. Nanglitan, makabati mo sa pulong sa Ginoo nga muingon nga ibaligya ang tanan o gihatag ang halin ngadtos mga kabos. Alaot kamong nahigugmas kwarta kay maugid nay babag sa pagsud sa langit. Muhilak mo aning pulunga, makabati mo. Or muingon mo, adi sad mahimo. Oy, ato ko nang ipaning kamutan nga sa kwarta ko na. No. Adi mo, muhilak. Hindi ka no. Lingi ako no na imong tupad. Pangutan ah. Ing na. Ganahan kang musunod sa pulong sa Ginoo. Ano? Uy, kasagara na to. Musupak yun. Musupak. Dini sa atong tubag sa Salmo, gipahinumduman ta nga nag-ingon. Ang sa to'y tubag na to? Ang imong mga pulong o Ginoo, espiritu o kinabuhi. Maudi ay ang mga tao sa una muhilak, tungod kay nasayod sila nga kung musupak tas pulong sa Ginoo, wa na tay espiritu. Pasabot, wa na tay gahom. Kaya ang espiritu man mo itagiyas tanang gahom. Nya, wa na sa tay kinabuhi, mamatay ta. Muna karun, wa na tay gahom nga isakbang aning COVID. Magsigi na lang siya kusab-usab, maomikro na sad, badilta na sad, sigi lang yapuntang tap-tap, wa na tay gahom. Nya hapit na sa tawa na'y kinabuhi, mga tiwasuno na kay tagnaong. Nga naman, kay sigi gitag supak sa pulong sa Ginoo, kinsa din he, ang di yun mo supak sa pulong sa Ginoo, kanang wagi pulong sa Ginoo nga iyang gisupak, taas ang kabang. Wa gidi eh mopaubos na lang sa gum. Kay mo ra mag-uwaw sad paminahon kitay taas-taas kamot. Aw ambot ko kahangad sa choir na baka tinis. Na iniisa di ha. Wa gyapon. Oy. Kaning akong loyo ni isa ni sila dinhi. Wa gyapon. Mao na. Unya kay espiritu man og kinabuhi, wa na tay gahom. Nganong si Kristo? Si Kristo ba? Purti man kagamhanan. Ang mga buta makakita, ang mga bakol makalakaw, ang mga bungol makadungog, ang amang makasulti, hasta ganing patay, iya mang buhion, ang mga yawa, iya mang papahawaon. Nganong gamhanan kay siya? Nganong si San Vicente Ferrer, purti ka milagroso, hasta ganis bisyap chupilo kamomot, nga wapagani madeklaran nga santo, daghanak ay gahong ipakita. Ang mahal nga Birhen Maria, purting daghana sa gahom ipakita, mga milagro, uban pa, nganong ingon ana na sila? Tanawa ra gud si Jesus, diri sa atong ebanghelyo, pag human ginyag basa sa basahon, sa pulong sa Ginoo, niingon dayon siya,
sa tiyang gisulti diri. Ingon siya, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlawa ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Kinsa nagbasa? Wa mo maminaw sa Ebanghelyo. Kinsa nagbasa? Si Jesus. Kinsa niingon nga natuman kini karong adlawa sigon sa inyong nadungog nga gibasa? Pasabot kanang mubasa diri sa pulong sa Ginoo, mutuman sa nas pulong. Nya kumusta man tong nagbasa diri? Apil na rin di adiri. Apil na sa ning di adiri. Apil na sa nang naminaw diha na nag-ingon daigon ikaw o Kristo. Mutuman mo sa pulong sa Ginoo. Ha? Kinsay mutuman ta sa gawot. Unsam din yung gisimba din nila. Unsam. Ah, sige. Ato na lang ning tagaag. Kuan, example. Sa ikaduhang pagbasa, niya'y example din he, sa pulong sa Ginoo. Ang balao des Ginoo nag-ingon, nakitang tanan, mimbro sa usa kalawas ni Kristo, nga dunay daghang mga bahin. Unya, ang matag mimbro kuno, ang matag bahin, wa magka, kaning bahin-bahin, wa magka buwag-buwag. Kung dili, nagka dugtong-dugtong nagkahiusa. Unya, kung unsa kuno'y batiyon sa usakabahin, batiyon sad sa tanan. Kung masakitan ang usakabahin, masakitan ang tanan. Nya, kung malipay ang usakabahin, malipay kuno tanan. Oh. Sige kuno, lingian na imong tupad. Ingna, pangutan na ba? Ingna, nibati ka nga kabahin ko sa imong lawas? Ingna kuno. Ingna, nibati ka nga kabahin ko sa imong lawas? Kay usahay ra ba no? Muragwa, ragid nato. Kita tas atong silingan, wanay ato. Muralagwa nato. Maniho diya, nihos ko ako diri. Kanabang itawag na akong manhid. Manhid ba? Nya atong gisugdan, kung mauna atong batasan, atong gibahin-bahin kamong mga asawa. Mubati ba mo sa gibati sa inyong bana? Kanang inikablit niya imong iwakli, nibati mo anak. Kana bang mo paraig-paraig ang imong bana nga 80 na hapit niya, moingon dayon ka, ay kahilas ba ni mo? Sama ka diyan, mura makagdi, tiguang. Nibati kasi ang gibati nga nagparaig-paraig na ni mo. Ang mga madre, nibati ba sa kasgibati, pare, no? Eh, kamo sa mga bana, nibati san mo sa gibati sa inyong asawa. Na kung magsigi mong tanawan ang inyong silingan na mubo kay short, unsa kay gibati sa inyong asawa. Labi na yung mag-text-text na mo nila. Labi na yung makikita mo nila. Unsa kay gibati sa asawa. Oh, kana. Lipay? Tanawa ha? Ang atong lawas ba? Tanawa. Kanang tumoy sa imong kumingking sa tiil, sa imong paminaw, mupakialam kang imong o ana, ang imong hunahuna, dili, ang imong ulo ba? Mupakialam, ana, dili. Igulis inyo, sulay o tuslok o dagom ang tumoy sa imong kumingking. Unsay batiyon sa imong ulo? Sakitan. Kalayo ra niya? Sakitan. Unya, og imog yung pugson o anas dagom, ang imong mata muluha. Sa ato pang imong mata, gisakitan sad. Ang imong baba, ano, gisakitan sad ang baba, di ba? Kamoron, na maligya magitag slat. Ni bati mo? Ha? Ni apil mo? Ako, lipay kay kustanan, kay maligya tag slat, katong DMC, Divine Mercy and Charity, para ipalit nato sa mga atop. Nag-request nato din eh, mga 690 ka mga pamilya. Nawa na sila'y atop. Ning abot og dool-dool 5,000 kapligo nga sin, lain-lain ang sizes. Nay size, 8, nay G's, 12. Wa na lang sa kunipalit atong 14. Naman sa ni-request og 14
napo kabuk nako taas sa na ilang balay, pasabot dako na ilang balay, murag uwaw sa datong tagaan, ilas-ilas mga mong pangay. Na asay uban mo, request sa dog, 12 ang gitas, on unya, 32 kapligo, naku eh, napo lay ibutang anak. So nang kay 32, ato pa iniglad-lad, ato dako-dako ginang balaya, 12 good, anak. Isagdain na sila eh. Dangatan lang dyan. Maximum lang na po. So makahatag ta og mga 690. Ang atong magasto ani dool-dool 1.8 million. Diin man ni, kisa may nang hatag ani, kamo, sila. Hangto dito gawas nasod nang hatag ani. Nibati sila. Nga kadtong tua sa antugop nga nawad-an og atop, mibati ang taga Canada, ang taga Australia, nga kabahin siya sa akong kinabuhi. Di ba? Kanindot ana. Tawa mo nindot eh, pakpakan na to ang mga nibati eh. Naatay natigom nga kwarta nga mga 1.8 million kapin. Kanindot ana para sa DMC mo na ato na nang i-close. Niya ang lawas bisag i-close nimo ang panginahanglan sa usa na man sa panginahanglan ang laing bahin. O ato na sang gi-open ang bag-ong slot. Katong atong Heavenly Joy tag 300 per slot. Open pa na karon kutob karong Sabado inigpista nato. Unsa man ning Heavenly Joy? Mao ni ang atong gamitan sa mga decorations dinhi kada semana. Mo average og 20,000 ang ato dinhi kada semana decoration. Pero karon kay kada adlaw ta hapit man ta mag katulos usak semana, dako-dako ni. Nya ato sa nang gamiton sa atong monthly feeding ngadto sa prisuhan diha sa Liloan Municipal Jail. Karong Martes moy ato ditong schedule nga mumisa ko niya muhatag tagpagkaon. Mag-abirin sa na siya o 40,000 atong magasto ana dito. Ana, tibok tuig sa na. O ka Heavenly Joy, tag 300. Pila na may atong halin. Nagmaligya ta o Heavenly Joy nga 5,000 kaslats. Ang ato rong nahalin, 1,255 slots na. O, pagpagyapuntaan eh. Na ay akong na-touch po ko. Tuwa na siya, US mantingay na siya. Tuwas gawas, ini siya, Father, murag makakwarta-kwarta ko no, unya pa mas Oktubre, pwedeng ako lay mo angkon anang Oktubre nga imong feeding sa prisuhan. Pila ganito'y budget? Akong ginan, 40,000. Wa man ni takes og balik. Nako. Pero Oktubre pa man sad base ako na lang tong i-consider nga ganaganing part na kay say angkos Oktubre. Pero wa ni takes og balik pag nako 40,000. Awa base sa gwapa sa to madawat nako ang iyang takes ba. Ana. Nindot na eh. Nabisag layo pa ga budget na siya daan. Kay para sa mga piniriso, mga wayayo, mga tao nga tong gitawag diyang mga wayayo. Adya prisuhan ay ganahan mo mo higugma na mga piniriso. Di oy, pero nganong nibati man ang tuas gawas nasod para nila maunay ekspresyon sa lawas ni Kristo. Bisag layo kay ta, mubati ta. Nya kay naa man sad ta dinhi atong kuan karon, atong kaning sana pista ni Santo Niño karong Sabado. Mugasto man sad ta anig mga 500 to 600,000 aning pistaha. Ganahan mo mamista. O kana naasa tay slot ana. Unsa may unsa may atong slot ana para karong Sabado. Gitawag nako ni og halad ang gugma kang ninyo. Ang abbreviation hagkan. Halad ang gugma kang ninyo. Tag 500 per slot. Adi mo ganahan? Halad ang gugma kang ninyo. Ana. Or si Kristo ani musulti, halad ang akong gugma kaninyo. Ana, o hagkan. Mo ni gisulting Santo Niño. O kita sad hatag sad ta. Nya
ako meninggi anaw sa tuong usang adlaw gahapon, nana may sa nipalit ang atong gibaligya 1,000 kaslats tag 500 nanatay halin nga 359 slots. Oh, maghinay-hinay mo, di gid mo mahagkan ni Santo Niño. Pila naman lay kuwang naapay 641 slots aron mahagkan mong Santo Niño. Oh, di ba? Hagkan. Gakanin pari ano, segunsa na lang gay panghingaan na yang slot. Ah, sige, di man mo ganahanan ang mga bagong slot. Ibalik na lang nato ang karaan na ikatulong slot. Karong April 4, himuon na gyud finally ang atong kaning tutana, consecration sa Kapilinya di Fatima, ang ikaupat nga replika sa tibuok kalibutan nga niya gibutang sa Cebu, sa San Remigio. 98% na ang accomplishment sa atong kapilya. Nakagasto na tag mga 30.5 million. So gamay na lang kay kuwang 35 million may atong budget ana. Hapit na mahuman. So karong April 4 mauna gid ang schedule sa iyang kaning kuan blessing. Nya giatol pod hangyo sad si Bisya Palma pinaagi sa 500 YOC kay culmination man ika April 27, himuo na lang sad na nga dakong event aron ma-part sa 500 YOC nga celebration. So giatol na lang sad anang maong April 4 ang Marian Jubilee. Nya mangimbitar ta og mga Marian sakop sa WAF og uban mga movements and organizations nga Marian, mangimbitar ta gikan didto sa gawas nasod sa Fatima sa Portugal na mga obispo mga pari moanhi dinhi, gikan sa Asian countries nga mga Marian na sa moari diri o gikan sa atong national nga mga lugar dinhi sa atong Pilipinas. Dako-dako ng event niya magkinahanglan tag mga 10 million kay nag-constructed itong mga CR, ato pang ipanindot ang daan, mamutang tag mga suga, ang sound system, kinahanglang internationally, kanaganing align, ang atong mga network, kay ilive mo na siya throughout the world. So, dako kayo na nga event. Nya, stipend sa pari. Dako. Kaon sa pari. Nga. So, dako. Mga 10 million. Nya kita gyapon mo igisandigan, hinumdo mo nga natukod ni natong maong kapilinya ang kwarta ani nakuha natigom ra nato og duha ka buwan, August 8, 2021 to October 8, 2021 nakuha nato ang 31 million katong Mother Mary's healing and deliverance slots nga tag 1,000. Karon ang atong gikinahanglan 10,000 kaslats sa Mother Mary's healing and deliverance. Ato na lang gining lahuson. So kamong tanan nga nakapalit atong pagtukod sa kapilinya, pamalitsan mo karon sa consecration sa kapilinya, di ba? Nindot kay paminaw no. Aron maapil mo sa pag-consecrate, dili lang sa pag-erect, hasta sa pag-consecrate, apil san mo. No, sige. Pamayad na mo. Oh, gikan karon hangtod ra ni sa kana ganing February. Unsa man taron? January. Oh, kutob ra ni sa February 28. Kay ini ka March kinahanglan kuno matud hangyo si Monsignor Ruben may untag matigom sa nato na ang kwarta Father Sean ang 10 million kay para di natakulba-kulbaan kung naabot ay ikagasto inigabot na sa panahon. Ganahan sa sila ng advance ko no. Apang hatag lang mo kamong nakapalit atong kapilinya ato na ning lahuson niya kay ilive man eh mga pilta ni ining Marian Jubilee na overnight activity ni ini nindot kay ning event very memorable niya hibaw jud ko nga mupabaha sad ang mahal nga Birhen Maria ni ini o gracia kay nindot go kay ni ani ay dako nga
kaning sentro sa debosyon sa mahal nga birhen, labi na gyud sa birhen sa Fatima nga mao ang atong kapilinya di Fatima sa San Remigio. Ako ning gisgutan kay ang Fatima tuas Portugal sikat kaayo ning reach out sila sa other countries nga active sa kaayo. Pila man kabuok nato nga dili makaadto sa Fatima. Daghan kay tanan. Ako otro sa ko duwa ko di ko kadto kay wa in taon ko ikwarta. Gawas og nay mo libre. Samot na nang taga dito San Remigio, taga Takop, taga Lambusan o guban pa, nga sige lang taong daro dito. Unsa ang pag-adto sa Fatima? Pero karon tungod ana ang naong dito Fatima gyud ang chapel, mao gyud ang chapel dito hastang color, hastang mga gipamuta nga mga purma ug magdapag yung mga relics straight from Fatima dadon diri kay Haron gyud ang original relics dito dadon din sa ato. Pagkanindot anang event, ato nang tabangan ha. Duko-duko na malamo diha. Katapusan, iniguli sa inyo na amoy assignment. Unsa man? Sultihi lang ang kauban ninyo sa balay. Ang inyong kauban sa balay ba? Sultihi sila. Ngaing na sila. Unsay imong bation, ako sang bation, sugod karon. E gano, practice-practice, ikaw na imuntupad. Ina, unsay imong bation, ako sad ng bation. Sige na, practice-practice. Kay Haron, inigsulti ni Moanis imong anak nga babae, nga 13 anyos, muingon dayon siya, ma, gusto na ko manguyab. Ang samay mo isulti? Sure. Ya, yeah, ingon dayon tong imong anak nga laki, ma, gipulaan na joko aning module, pwede mo undam? Ang sabi mo sulti? Of course. ingon sa tong imong bana, day, naibog joko silingan, pwede akong panguyaban? Ang sabi mo sulti? Ingna dayon siya, bisan sakit nako, kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Nindota, no? Nga, mingon sa dangi mong asawa, dong, mura mag, ganahan ko mo puyo dito sa kumbinto kuyog ni Father. Pwede rin mo? Ang saan sa isulti ni mga bana? Oh, kung mauna, magli-minister lang sa ko. At to, dega, to, kuyog mo. Puyo mo sa kumbinto, kamong duha. Ayaw tong imong asawa papuya, kay patayin pare, anak. Sige na, manindog na ta.